gahisgot o gugma ang atong tubag sa Salmo. Sa gito atong tubag, Ginoo, dakong gugma tubaga ako. Nya matod pang San Pablo diri sa unang pagbasa, ang mga Hudiyo misupil sa Ginoo, mao na ang gugmas Ginoo iyang gitakli sa unang masupilon. Kay kang mga pagano wa mo tuog Ginoo sa Israel, misupil kaning pagsupil pasabot nagbuhat sawa gitudlo sa Ginoo. So gisalikway sila sa Ginoo, nipili ang Ginoo sa nasod sa Israel nga kusog kaayong mosunod sa iyang mga pulong, sugod ni Abraham hangtod sa nagsunod nga mga kaliwat ni Abraham. Pero niabot sad ang panahon human sa daghang mga katuigan, nisupil na sad ang mga Hudiyo. Pagsupil nila sa Ginoo, ang Ginoo mipadala og mga propeta samang San Pablo or ebanghelista, mga apostol, aron mosangyaw sa iyang mensahe ngadto na sad sa mga dili Hudiyo, ang mga masupilon. Kay nisupil naman, nisupak naman, gipatay pagani nila sa Kristo. Mao to nga ang nahimo na sang bulahan ang mga dili Hudiyo sama nato. Karon matud pang San Pablo og misupil naman ang mga Hudiyo, magpaabot na sad ang Ginoo nga magbasol sila aron ikapakita na sad niya ang iyang dakong kaluoy o gugma. So kini di ay atong pagsupak sa Ginoo, dili ni balihon sa Ginoo ug di sad niya basihan nga iyatang isalikway. Himuon ni niyang kahigayunan nga makatagamtam ta sa kasakit o kalisdanan tungod kay mipalayo ta niya. Hindi lingi ako no imong tupad ing na wa ka mo supil sa Ginoo. Kana rong imong naong dili ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang supil ba, supak ba, pagsupak basig wa sa mo kibaw kung sa nang supil kay Cebuano man. Wa mo ka ibaw no? Kibaw man na supil. Supak ba, supak. Pero mas lawom na siyang supil kay lasting ang supak. Pwede mag-usan ako kasulti imong supakon pero tumano nimong uban. Pero kadang supil murag total yun di giti kasundon. Ana pagahi na gis ulo ba? Anaigi ko no be, lingi ako sabi imong kanang color sa imong buhok dili na pagsupil sa Ginoo. Ingna ko no, na kanang pormas imong kilay dili ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang color sa imong naong karon nanong puti naman kay na nga lago man imong bukton, anang di ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang imong relasyon karon nga murag puyo-puyo mamuwa kasal, sige mog ingong I love you, di ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang imo rong karelasyon pulos man mo babae or pulos man mo laki, nya magsige man mog ingong I love you very much, nya mag-sex pag yun mo, di ka na pagsupil sa Ginoo. Pari magsige mag-ingong I love you madre, nya di ka na pagsupil sa Ginoo. Di ba? Mga example lang na siya. Wa ko mingong tinuod na nga nahitabo na ninyo karon dinhi kamong nanimba o kamong naa sa online. Pero i-check na to. Kana rong pagsigi nila pangawkaw anang budget sa flood control niya ba say Bagyo hinoon. Turtir ba kunong kusugas uwan ani 100 to 200 millimeters. Aunsa na millimeter ba tawagan na. Turting dakuas tubig ana karon kunong Martes ug Miyerkules punga-punga tas tubig dinhi Visayas. Nya hay namang atong flood control kanang nangawkaw dihag trilyon wa para ba gina masakpi ang mga
Ang mga witness naman hinoon, mao hinoy gipanggukod karon na lahi man di ka na pagsupil sa Ginoo. Ang mosulti nga mao nay tinuod, mao na noy gukuron, ang katong gipasanginlan nga mao'y nangawkaw sa trilyon, mao na noy di hisgutan. Diha sa atong mga komite unsa nang komitiha diha ng Senado ug sa Kongreso ug apil na ng ICI. Lain mailang gipang priso ang kadto mga gaway-gaway ang wa man mao na ang atong pagkamasupilon mo resulta sa kasakit sa tinud-anay. Ang Pilipinas karon gisakitan. Imagine na hapit na mo 60 pesos ang piso, ang balyo sa piso ngadto sa $1. Sa una, pag abot og 30 pesos against $1, purting dako ang issues mga tao. Sus, unsaon na lang ani sa atong mga negosyo. Gani ato pag abot ganig 20 kapin, diha pa man ko ato sa Land Bank, daghan among mga kaning mga kliyente nga naay dollar accounts, naay mga loan, gipa-restructure kay galisod sila adjust 20 patukapin karon mo say sinta na nya wa na tay mga investors nga dagko ambot na pa ba kay gagmay wa na nangatras ang atong mga investors tungod una flood, sunod corruption, sunod insecurity, unsafe environment. Bisan pag unsaon nigpamakak sa atong mga leaders karon mao na gini ang naa sa atong palibot. Gani ang atong tourism. Ako naman ko na istoryang mga hotels, mga resort, mingaw pa dire. Gawa sa linog, napagilinog, napagbaha, napagyoy corruption, napay traffic, pati trapika. Ang Pilipinas, gilabwan ta pag humas COVID, gilabwan ta sa atong mga silingan nga mga nasod nga minus unta kay nagtourism sa una. Kita nga daghan kay mga tourist attractions wa nay manganhi kayo lupig ta porting layo agyud pagkalupiga tan-awa lang news record na man na social media naa sa nas Google i-search ana tutok ba mo nako ug unsa may rason ani kita nga gitawag og Catholic country misupil tas Ginoo misupak ta ba gara na kitas tanan kwarta na ang atong gisighuna-huna hapit tanang mga Pilipinos apil na mga naa sa religious sector mga pari madre kwarta ang gihuna-huna sige yung pangwarta apil na ning niang sige yaw-yaw ron sige gugong baligyag slat pero doon na may duha ka klase sa pangwarta sama nila ni St. Francis of Assisi sila si kanaganing St. Vincent de Paul o uban pa magpakilimos sila magpakilimos para ipanghatag sa mga makililimos mo na'y pangwarta nga makaluwas lahi sa nang magsigig pangwarta para paboruton ang bulsa ilingay mong tupad ina kanang imong pangwarta makaluwas na makatiwas ingna ba na kanang imong pangwarta makaluwas ba na o makatiwas unang kanindot og mangwarta ta kaning atong slot sa tinud-anay nang warta gid ani pero para ni sa atong katilingban muna salamat sa namalit og slots ato nirong i-update medyo hinay pero sige lang mas kusog pati nga ling bagyo ani o gusto mo muhinay ang bagyo kusgi og palit og slot kay maluoy man Ginoo nato basta magsige na ta og hatag padung sa katilingban pero hinay kay atong slot mo kusog ning mga bagyo mga linog ug uban pa ning kadaot so ang atong grace 81,440 na ang atong halin
81,440 ka slots. Napaydako kayong atong palitonon, 618,560 pa ka slots. Tag 100 pesos per slot. Sige jud kong pangandoy, kanus-a ka no, nga ang tanan ako mga viewers, kada semana mo palit yung bisag usa lang ka slot. Sus, og mahitabo na lipaya kas kalibutan. Adi mo ka, ibaw na magpila na akong subscriber karon 274 sa YouTube, sa YouTube 274,000. Bisag katunga lang ana magsigig palit og slot kausas usa ka semana human sa usa ka buwan hurot na ning 600 tingali oy no mo ta wa kadungog. Ang ato sad nga PPSC para sa ato dinhing mga kanay ganing proyekto niabot nag 57,399 ang atong halin na apay 42,601 o 42,000 na lang 601 gamay na lang kayo ni dako ni siya tungod kay naay dako nga gipalit og slot para i-construct sa atong adoration. Nag-final na lang ta sa design sa atong adoration aron ato na siyang i-construct. Di ba? Napamasad tay kuan kanang CR diha o paghuman anang atong kanang sana kampanaryo. Ug naa say mo bangka ana ato pa nang kwintahon kay kuan pa man gikwinta pa ba og pilay kuan pilay gasto. Ato lang yan ang i-announce. So, salamat kay ninyo ani. So, napay 42,601 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 167 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR ako ni siyang ihunong at karong November 15 hunong natagdawat og DPR unsa man ang adlawang November 15 wasad mo kibaw unya human ana ato na ning ihatod didto sa Northern Cebu ini ka before sa akong birthday birthday mo dero nako buwana November 24 sus kaabot ko baga kuan November 24 pila na lang kaadlaw 21 days na lang countdown 21 days mahimo na kong 62 years old di ba na tiwasono na so palit mo hangtod November 15 unyag pilay atong matigom atong ihatod didto sa the most depressed or affected nga parokya aron makatabang tanila sa ilang panginahanglan o sa ilang katawhan. Dili na kadtong 16 ka parishes, pilion lang nato kadtog yung galisod gyud. Amo pa nang i-discuss sa atong assistant, Father Bensi o sa atong PPC o PFC. Pero kutob lang ta sa November 15 manawat ani ha, aning atong DPR. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slot. Salamat kayo. Ako din ning himuong birthday wish no. Ayaw mog hatag nako og karong tuiga, ayaw mog hatag nako og kanang mga material sama ana mga t-shirt uban pa di ayaw na kay kompleto nako ana nagsobra na gani. Di sad ko maghikay wa tay celebration, wa gyud tay celebration. Kay maningkamot ko nga ang tanan ninyo untang gift nako iagi lang gyud sa slot. Mailhan na ug mo increase ang atong slot sa ato pa you love my life. Dili mo to. Ingna lang ko inigpalit ninyo og slot Grace man or ang sa tamo sa PPSC or DPR
ingna lang ko, Father, happy birthday, di ako'y usa ka slot. Father, happy birthday, di ako'y 100,000 ka slots. Ugoy, kadako ani. Nindota gano, mingon dahil ko ninyo, pwede na mo mamatay. Or pwede na ko mamatay. So nindota ka, inigabot sa November 24, hurot tanang slots. Minaw ko, makaingon yun ko, Lord, pwede mag-birthday ko sunod buwan. Pero tanaw na ako, muragwa may mahitabuan. Wish ko lang, naman din na ingon ka naman, anak ba mo, sana mo, tayhop-tayhop anang kandila. Sa titawag na, wish o sa, wish, o na, kanang cake ba, anak. Total, dili naman sa kumuka og cake. Di naman ko og ice cream. Low carb fasting man ko. Wa na sa ko'y kaon nga daghan. Ayaw na lang na ikon. Ibuhos na lang na sa pagpalit og slot. Kay naa na ron diha na connected ang akong kinabuhi. For almost 7 years na naa ko diha na connected sa slot. Kay ang slot, direct na nga atong gamiton sa simbahan. Hasta ako mopalit kog slot. Usas akong promise karon, wa pa man ko kapalit aning atong challenge sa PPSC karong birthdayhan ako. I will buy at least one challenge ani. Ay mugpakpak kay pasabot ana palit sa mug challenge. Hala katong ni pakpak bantay mo. Kuyog bangga mo nako. Muna ako rong birthday gift sa akong kaugalingon. Kamo bahala kung sa inyong birthday gift nako. Maigsuon ang atong kinabuhi dinis kalibutan, nindot kaayo kung maparihas kinabuhi ni Kristo. Matod pa diri ni Kristo sa atong ebanghelyo, kung magkumbira mo, ayaw mo panapit ana mga tao nga makabaos ninyo. Kadtog yung dili makabaos. Ang atong simbahan, kung mao'y atong hatagan, labi na gid ang mga kabos dinhi sa atong simbahan, dili na makabaos nato sa material. Pero matod pa ni Kristo, baslan raon niya mo sa inyong amahan nga ato as langit. Kana gyud mo'y dakong baos. Muna dinhi, dili nato isulti ang mga ngan sa namalit og slots, kay para nato mopalit kag worth 1 million, parihara nagbalyo sa nipalit og 100 pesos usa ka slot. Ngano man pulos gikan sa kasing-kasing. Mao ra ginay tan-aw sa Ginoo, ug ang iya sang ibaos nimo gatusan kapilo sumala sa balyo sa imong kasing-kasing. Mag-unsa mag 1 million imong gipalit, pero trilyonaryo sa ka. Mura ra na siya og 1 peso. Unya kadtong 100 pesos nga gipalit, labandira ra, galisod ganig palit og sudan, katulos usa ka adlaw. Pila may balyo ato? Porting dako ay. Anha man as percentage kuwaon sa Ginoo. Percentage ba? Ang mga Hudiyo paghalad nila sa dihang si Kristo naniid ba dito sa templo, paghalad nila 10% sa ilang income. Siyempre, mudako-dako yun. Pero ang 90% tuan nila. 10% ray ilang gihatag. Niduol ang biyuda, ang iyang gihatag, 2 cents. 2 ka sentabos. Pero maotoy iya nagyong katapusang bahandi para siya mabuhi. So pila may gihatag sa biyuda? Pila ka percent? 100%. 100%. O gidayeg ni Kristo ang biyuda, siya ang nakalipay sa Ginoo, o ang giisip sa Ginoo nga maoy kinadak-ag na hatag karong halara ang kanang biyuda. Uy Lord, nganong mao gutaon kagamay ito iyang gihatag? Ingon ni siya kay iyang gihatag ang tanan nga iyang kabuhian, 100%. Samtang ang uban ang sobra ra sa ilang gikinahanglan ang ilang gihatag. Di ba? Karon padong naman ta mangulikta, mailhan ni Rod kinsay liwat sa biyuda, kinsa say liwat sa mga Hudiyo.